Mga Salmo 91. Ang modangop sa labing halangdon, ang magpabiling ubos sa pagbantay sa labing gamhanan, makaingon sa Ginoo, Ikaw ang akong mandalaban og tigpanalipod, Ikaw ang akong Diyos, ug kanimo nagsalig ako. Gikan sa tanang katalagman nga wala mo hisayri, ilikay kagayod niya ingon man sa tanang sakit nga makamatay. Tabunan kaniya sa iyang mga pako, ug dili kagayod maunsa ubos sa iyang pag-atiman. Ang iyang pagkamaunugon, manalipod ug magbantay kanimo. Dili ka unya mahadlok sa mga katalagman sa kagabion, o sa mga udyong nga naghadyong panahon sa adlaw, o sa sakit nga mohampak diha sa kangit-ngit, o sa kadautan nga mulaglag panahon sa adlaw. Mahimong mga pukan ang 1,000 diha sa imong kiliran, napulo kalibo libot kanimo, apan dili kagayod maunsa. Makita mo unya unsaon pagsilot ang mga dautan. Kay gihimo mo mang dalangpanan ang Ginoo, ang labing halangdon nga imong tigpanalipod. Walay katalagman nga modangat kanimo, ug walay kadaot nga moabot duol sa imong puloy-anan. Pabantayan ka sa Dios sa iyang mga anghel, aron pagpanalipod kanimo bisag sa kapaingon. Sapuangon kanila sa ilang mga kamot, aron dili maunsa sa mga bato ang imong mga tiil. Tumban mo ang mga leon ug mga bitin, nga mapintas nga leon ug mga bitin nga malala. Ang Dios nag-ingon, luwason ko kadtong nahigugma kanako, ug panalipdan ko kadtong miila sa akong ngalan. Sa dihang sangpiton ako nila, tubagon ko sila. Mag-uban ako kanila sa dihang sila anaa sa kalisdanan. Luwason ko sila ug pasidunggan. Gantihan ko sila taas nga kinabuhi ug luwason ko gayud sila.